Manang Biyana! Kano nga gawin di anak ta, Dura? Kuna naman nga iti kabitan na panawan. Kuna na nga da sorpresa na kadata. Sorpresa. Day, kanya nga day ta sorpresa. Ay, kajak amo Basta, kuna naman tapakaragsakan ta ka daw. Kanya nga ta. Igatangan na ta nga ta itilugan ta. Nalabas ka mga panunot, Jaime. Pangalana kumangay matitigatang na itilugan, kat manulat swildo na ijay syudad nga aghil-hel para ititra. Kanya among ngay no nakapidot iti balitaw. Sorpresa nga raw. Ay, nan. Awaga mata damagan no anya day ta sorpresa. Ay na. Jak makaid na amang pampanunaw no anya day ta sorpresa. Uray sak nga raw. Jak sa may turugan ay. Ala, awagam tadamagam. Mala na. At mabiitlaan nga raw. Takitaak no napunon jay in charge ko a cellphone ka. Hello, bubot anak ka. Anya jay ibagbagam a sorpresam kada kami kan itatang mau. Ay, nananang, di ka lang makakuray man. Urahin nyo ko ti ang makaawid Basta aday sangput ko, nanang. Anya ngay day ta. Lugan? Uno motor? Uno cellphone? Uno anya? Ay na, awan ka lagi na, nanang. Tao, ti sangput ko. Tao? Sino ngay? Ay na, di ka lang makakuray man. Asawak na lang. Ha? Agpaisaw anak ka? Wala lang. Ay, apaw. Kamo dyan na. Makasawa ko na lang. Ay na! Ay na, nagpintasan na dapat. Ay na. Ay nagsaya atin ngay no makaasawan dyan naktabakay. Ay, Uwan nga raw. Ay na! Kung naklanoan niya sorpresa niya ibang bagana, mga sawa magaya main. at dangatan urnong na pangasawa na. Wadan niya. No! Umutang nga ta. Takamaw. Damagan tantaw no makaaway. Nanang, adda kami. Kaduwak tinobyak. Ni Darna. Magandang oras ninyo, Nana. Ganon din balasang ka. Ala, pumasok kayon. Hali kayo. Ala, umunagtandar na. Oo, mahal. Ay, bobot. Kasi ko, ganito'y nobyam. Una na. Tanabayagin nagdintin na kami, Jesudan. Aya, nukasta. Inlimad mo, ti kaadat nobyam ijay syudad, anak ko. Una. Tapno, masurpresa kayo. Ay na. Nukasta, adan to nga ron ang puko min Wala na lang. Anyagin. Manuabulan ng tasikugmao, Darna. Ay, magwawalong buwan na, tatang. Ay, kasta. Ay na. Ay, magagaran kami na maadaan iti apukaw. Ay, apay ngay ngagtagtagalog ka. Apay, di mo amo ti agilukaw. Ay, ikwa. Ilocano naman ako. Kaya lang, parang mas gusto ko nang magsalita ng Tagalog. Kasi matagal na akong nagtrabaho sa siyudad. Ay, Ilocano ka magayam. Ay na. Ay no siya, di nak mapagsao iti Tagalog. Agan nawil ti dilak kay. Malaksid no, kapilitan na talaga. Sige lang po. Mag-Iloco kayo at magtagalog ako. Kanya nga itimbaga ni Bubot kang kadar na. Kano nga itimbaga na panangikasar na kang ka. Ay, wala pa kasi siyang urnong, tatang. Kaya mag-urnong muna kami, Sige. Agsasarita tayong tao. No kasapulan nga agdiskitar kamay, tapno makapagkalaysa kayaw. Ay arambidan may, tapno agsimpa kayaw. Nang runa ka na ay masikukaan. Bubot, mahal. Sabihin mo sa mga magulang mo, huwag na silang magdiskitar ng kwarta. Kay,
Bayam, ano agdis kita ta? Tapno makapagkasaratan, mahal. Nakakahiyamat Huwag na. Tayo na lang ang mag-urnong ng pera. Kung makaurnong tayo, tsaka tayo magpakasal. Sige. Sikati makamaw, mahal. Ada-kada kayo, ano kasta ti desisyon nyo, bubaw. No, kung ayaw nga gurnong kayo pa, iti pagkasaran yung tao, makamo kaya nga raw. Untatang, tati kahit ko, mismo akwartak ti makaramat para hindi pa nagkasarmikin ni Darna. Diyak kaya nga umutang kayo. Kailangan ka ni Darna. Kasanungay no da maibaga nagiti dadakil na. Tatang, di yung pakadanagan da ita. Kahit saan kayo nagsubli dya syudad? Kasanungay ti trabahaw. Agsubli kami to no makapagpas ngay ni Darna, tatang. So, makipurdiyak pala dito lugar tayo. Yala. Ado makidit, pakipurdiam di tao. Ay na, Jaime Lakay. Magagaran ako namang saklot iti apo ko ta. Ura siya nga raw. Ay, nung babae ti apo ko ta. Siya to timang panagan, wine. Anya? Anya't ipanagan mo ngay? Panaganak tao iti Olivia. Anay ko. Apay nga katos kamay. Nagadoanagan. Day tapay mo nagan ti ex mo ti ipanagan mo iti apo kam. Apay may salang ayat ti Olivia. Saan mo't laday jay ti agnagan iti kasta? Kan may sa, nabayagan nga ex ko day jay. Imbis ang nalipata kaon ko ipalagip mau. Nalipatan nga. Ulbod alaklakayan. Malaalaos taon. Di ka nagpasugnaw. Bakit? Unay kito na pintas bakit kun aya. Agungot man ako nakaon. Hala, si kantaon timang panagan iti apo ko ta. Tapno awan rirey. Antay, apit Tagalog ginubya ni Insan Bobo? Nagtagtagalog may? Ay na. Kailukanwan matlaan ti lugar da kanakan. Nairuam la kanu iti Tagalog idinapan ijay syudad. Iso Tagalog ti sa una. Madlaw mo nga mintiayog ti sa una nga Ilocana. Apay nalipatan na ti agilukaw. Diyak mo Basta ko na namang aganawil kanuno agsaw iti Ilokaw. Mas hiyang na kanon ti Tagalog asaw. Nabayag mo gaya man nga danubya dya kasinsing ka. Inlimod na lagayam. Wala, nakatumpong pa iti napintas a babae. Wala, antay. Ay na. Nagpintas ka ginubya nahan. Nagtayag pa Nataytayag mo nga ni Insan Bubo. Anya nga tatikin na yat na iti kasinsing ko ngayon, tay. Na, si Kamat. Gwapo mo't di kasinsin mo Saan lang amadlaw ta nalampaw. Kinsan nga gibarbarbas. Ngam no agpokes di kasinsin mo Kahit rumwarmot at ikinataer na. Oray agpapukis ka nagibarbas ni Insang Kaw. Kaslaad dayo akayatin ginubya na. Tan nakapimpintas na maidiligkan ko na. Nauyaw ka matlaunay, pilaw. Ha? Apal mula dahi tayo di kasinsin mau. Tala ka asawa iti napintas. Idinto adya asawa amkat saan lang arudin ang napintas. Chismo sabay. Ha? Masuro na kiti dahi jay apilaw. Kasla saan amamati ang nakaasawa ka iti napintas anak kaw. Dahil jay pa yung ngamin ti ko na yun, nanang. Naapal dahil jay. Kun naakaran ijay chismosa nga asawa na. Nagbalin mo na chismosa dahil jay. Manipod na ki asawa iti chismosa. Umapal nga men, iso akas jay ti bagbagana. Napimpintas nga min nga adayo ni Darna ngam di asawa ti kasinsin mau. Ay, adayo mo't ananang. Anya mo ti binatbat di asawa na iti asawa nga. Ay sus, karkaron ton ati apal day jay inton may pas nga iti apo ko may anak kaw. Aging nga minitakat awan pa'y anak day ti asawa na. Ala, baybayan nyo na. Di yun pa kariribukan, di bagbagala ka na kayo. Di yu tutupan ida, nanang. Paapalak man ida, inton rumwar ti apo ko may anak kaw.
Ay na, dakulan ti tiyan mo, Darna. Iti mabiit, makita min ti mo na nga apo ko, may. Mabigat nga rudan ang sikog ko, nanang. Nahihirapan akong maglakad. Ala, an-anusa maun. Sana balay, taasidigan ti panagpas ngay mo. Ay, nan, aprosak man. Ay na. Aprosak man ti tiyan mo, takasaritak man ti apo kag balasang ka. Sige, nanang. Ay na, apo ko kaya. Excited kamin ka ni Lolo, mamakakita kin ka. Ay wan, namuam ka din no lalaki no babae ito'y si Kugmaw, Darna. Hindi pa, nanang. Para suspense. Ay, wan matkit di ah. Ala nga ron, kanayunam ti magna, tapno saan kanto amarigatan nga agana ka. Ag-exercise ka, balasang kaw. Kita man mabalinday tatalo akalding ama partay into nagpas ngay ni Darna. No kasta, talaga nga ipartyan tayaw, ti panagpas nga dyan anugang talakay. Wala, kas pang welcome tayo nga ron, iti isasangbay ti umuna nga apo ko ta. Ay, sa bagay. Wan, mayat batkit day. Agam, kurang samat tatalo akal day. Ay, nayunan tanto iti manaw. Taya bantay to dagiti kakalugaran tayo, bakit? Tayo pasikat naman, tagbalin nga apo ko ta kadakwada. Ay na, nagpintas ba nga ubing day to yan? Ay sus, nagpintas ti apo ko may anak ko. Una lang, karupro pa ni Darna. Ay na, ay, hada na po ko may kanitatangyaw. Aladar na, agawa am ti agpaimbag, tapno makarwar kayon dito'y ospital. Tarambakan tayo, ti isasangbay ti apo ko may. Ang silibrar tayo. Ay, may lakay. Umadanin ti makabulan di apo ko ta. Ay, wala niya. Makabulan na gaya man inton umay alawas. Wanyar od, nagbit ti aldaw. Apay no, ang parte tayo manan lakay. Kawin na. Dami mapartay. Rambakan tayo ti makabulan ti apo ko ta. Wen, tagpaaramid akong iti cake na, tapno maisagana. Malala. Pasuratan to iti happy 1 month old. Ay, Ay, sige lakay. Adama maparte. Iso nga agparte tayo kiday. may busan na tayo taragan yung akaldingan tayo. Parti kay maaparting. Ay, uray maibaws. Basta para iti apo ko may. Ah, Kano maibaws, adapay mo dagitay tarakan mi ababaw. binulang ngagpapasken kayaw. Wan pilaw. Ay, Uray maibaws dagiti tarakan mi adingwan. Basta para iti apo ko may. Kasta unay siguro nga apal mo na niya pilaw. Yamen, linumbaan na kanya kasinsin mo. Imun una ka anang asawa, ngam awan pala ti anak yaw iti asawam. Ngam ni bubot, adan may isa nga anak na. ay kaya dumting tulat tamat ante. San pa siguro nga ita? Ay na, ibagam ngamin iti asawam, tagtali na udlang iti balayaw. Tapno may pamay sayo ti magbukal iti anak yaw. Saan asumanursor abapan makimarmarites? Anya mo day dyan nga asawam? Mapanaglaklakaw, iso asumanursor ante. Oho, pambar na la dyan panaglako na. Ngam kinapudno na, mapanagsagsagap iti damag nga iwaras na. No agangkat iti lako na, agangkat mutan iti ichismis na. Saan mat akas ta di asawa kantay? Kasta? Anya kat asaanan? Iso adi kay makaanak ta kasta kayaw. Naapal kayo nga may nga gastawa. Nauyaw kayo pa'y. Dilawam di kasinsin mau. Nasakit tinaka mo nakaasawa iti napintas. Ni, agdamdamag lang mat antay. Ay, di mo baliwan ti istorya. Tay di damo ang nagsarita tamay papan kanibubot a kasinsin mau. Adalaok na apan nanguyaw ti tinor ti sarita miday. Ah, Iso nga uray kasta ti ugali yaw. Awisin kayo latta a dumaray intun 2 bulan ti apo ko may.
Tag party kami manan, pilaw. Kung di kayo nagparty tatang, tanay, may ibusan di tarakan nyo. Inton nagbardilaan ni Bebe. Sa tayo man nagpartain. Inton makatawan na. Ay saan masapol abinulan ti panaghanda tayo. Tapno bongga. Baybanda kami ka din, anak ko. Ta-excited kami nga ron anaadaan iti apukaw. Kan adamo mapartay. Malaksid no awan. Ay, sayang di gastos tatang. Saan? Ta para iti apo ko may. Pakaragsakan mi tar aramiden may anak ko. So, baybayan na kami kaday. Ay, dura bakit? Gimatangak iti krib ti apo ko ta. Na, nagdakulan day ta akrib hay may. Nanggatangam ngay dita. Nangina day ta ata nagdakkel mat. Wala, inutang ko. Mabalinta ti agid na dito yung krib na ta nalawa. Huwag nga raw. Mabalin nga agid na ti talo at tao ditoy. Nangina day toy. Oray nangina, basta para iti apo ko ta. Sa bagay mitkit di Ay wan, nakalako akon iti Boreas. Intanto agata nga iti kagawaan ni Baby. Sige nga raw. Mangtad kanto pa iti pagbayad ko dito'y krib na. Wan, basta kuyugan naktungarod nga agmarket. Gatangan ta amin na kagawaan ti apo ko ta. Manggulpitan iti daya perken gatas na. Kastamat ang dagiti agkakapinta sa bado na. Uuwi muna ako sa amin, Bubot. Ako lang ang uuwi. Di na kami ikuyog ni Baby, tarna? Hindi na, tababalik din ako agad. May kukunin lang ako doon. Anyat alam ay siya kailangan timapan mangala. Taga-asimot ni Baby no panawam. Babalik na rin ako agad. Isang gabi ko lang doon. Kahit anyat paggatasan ni Baby ngay no rabi May gatas naman siya. Paggatasin mo muna sa buti, ha? mabait ka lang nga rod Oo, kukunin ko lang yung ibang gamit ko sa bahay. Kulang kasi ang dinala kong gamit dito. Ay na, naglukmag mata po ko mon, Maray. Nagbintas pa'y nga ubeng. Huwag nga rod, Maray. Amin na makakita, kasta tibagbagada. Napintas ka na, oh. Ay na, una yan. Sinapatusang matan. Ubing pa'y lang. Di pa'y lang makapagnangam sinapatusang matan. Uray midyasan pa'y lang, Maray. Ay na, anyat sirbito'y nangina sapatos na ngay, no di na usaran. Ay na, nagadu mga alahas nan ngay. Napuno mataiman na ni tipulsiras kas kada singsing. Kas kada kwintas. Nada perilunan. Di na pa mo tagrilo, Mare. Ikatampay ladagita, taamangan numairita, Mare. Ay na, apay aya si katimasikuran, Maray. Umapal kan samet nga man. Ha? Awan nga min napintas nga apo ko, miso akas tat ibagbagam. Naa, una yan di kasta pa nagsasaum, Mare. Sa anak mo't nga umapal, ibagbag Ay na, di ka nagrasound. Panawan da ka man la dito yan. Hey, ngamuray no kastat ibagbagam. Awisan ka laptain to do may alawas. Tarambakan mi manan ti may katlo abulan to'y apo ko may. Umay ka na tawa? Awan mo di manugang tan bakit? Napanan na kanuaya? Kung namat ni Bubot ang nagawid din sa lugar da. Kaya di pa agsublaya. Sana mailaw iti apo ko ta. Diyak mo Na. Magsangsangit mo dyan, akta. Ay, Apa yan? ay, umay katasit ganta. Eh. Ambun ta, nuanyat sang sangitan na. Apay dagita kagawaan ni Baby, ngayon hambag maububaw. Rubuatan yun ni Baby, tatang. Nanay, gamin, umay danain. Alaan? Sino ti mangalakan kuan Kan, apay nga alaan da? Wala lang iti ex-boyfriend na, nanang. Ex-boyfriend nga! Sorry, nandiyak imbaga nagpaiso ka lang kayo. Nanang, tatang. At nasigo na lubiyo ni Tarna. Hindi nagsinata. Nagpaaram ni Tarna kanyak. Tagayat na nga ipaako ti sikog na kanyak.
Kinayat ko matanago sa tanagpintas may. Ngaw rin masigugan. Anya! Pasensya ka yung tatang nanang. Saan ko po ito talakitan na? Ikatay na sakit. Nagsinablan na kaya malitiks na. Katalain na karon ni bebe. Isungaited tayo. Awan ka pa nga tayo kin ni bebe. Anya! Kas kamla na buyatan, iti sanga timba adanom, iti asawak, iti daydakan nito. Kas tao na yabain may kadagiti kalugaran may, tadya paspasik at may nga apo ko may, saan mi matgayam apudno nga apo ko. Nagwaras nga rod ti damag may papan iti daytakat di kam rimrimwar iti balay may gapo iti nalaos abain may. Madigayam at talaga tagpalpalastog, ka nagsasao iti patapos, ako nada. Tanag kibaltang grabe apak kay babay nan ti mapasaran. Kat kasta tinapasamak kada kami nga gasawa. Alakastan ti pagayam mo, Dora. Alagagayam ditan tinagpatinggan ti pakasaritaan ni pagayam Dora. Diday drama tayo. Manang Biyana! Mangalan na lang. Nakaluto akaw. Adagay day talinutom amasidaan day. Karni manok nang tiliwak iti manok tayaw. Anya tiniliw mo ngay. Kat pasig nga ukop dagiti nabati ang manok tayaw. Pinartem tay mangukop? Kwa. Guys! Umayak mag! Anda kayo! Madali ang kay. Madamdamay tayo ito ang mga nanang. Kalubak pa lang dagito'y taraon. Ay, dumanon ka kabagay! Mapukpukaw tay kawitan na manukmay. Awanlat na idaw-dawas dito'y balayo kabagas. Ay, naidyak ang Awan mo tinimay. Dito yan sa bali ang manok ang kay. Napanan na katamanay. Agpukaw mo tandag iti manukmay. Maikatlon na dyan na pukaw. Anya! Hamang anong nagtalaw mo tinang kay. Ag-self-supporting. Kung saan da mga min na mapakpakan na naimbag. Agtalaw da talagang. Pakpakan mat idaan na imbag. Nabuslon nga raw ti ipakpakan kaw. Iso ang naglulukmag da. Uy nga raw. Naglulumag da kiti manuyo ang kay. Sige tinakman sa pulay. Barang adalaang di tayo ikigay. Anday, ibagam man tagpaiso kanyak. Binilang ko dagiti manok tayo kat kumpleto. Awan naksay. Nagalaam iti pinartim a manok. Kaginatan ko Diag paiso, anday. Gagpaisumit. Ginatan ko kini kumpare. Ay, agar-aramid ka, anday. Amo konti style mo. Tinakaw mo manan anya. Di kayo mamagsaw iti kastan awan ibidin sayaw. Anak dak, magatapan dak, iti sana na saya Lukas, talagang adumot itarakan mo ang manok Hay! Adarod na pukpukaw. Inulit ko abinilang dagiti manok ko Ang talaga ako lang ti maysa. Sapay di kadakkilan pa'y matakawitan ti awan. Apay ngay, napnapananangay nga tan. Anya, iti kasta kinado ti manok mau. Madlaw mo pa'y lang at kurang na. Ay kat siyempre, amok ti bilang dagito'y manok ko anya. 44 amin adadakkel. Ken 35 apiyak. Ken 87 dagiti agit itlog. Apay nagpiksa mo memorya mo, Lucas? Ay, katsiyempre, Anya? Ang mga nun na pa nakikaroba. Saan nga ugali dagito'y manok ko ti makikaroba? Iso ang masiguradong at tinakaw dadagi jay. Payamaw, tatumulong nga ang sapol iti mapukpukaw ang manok. Mau, Lucas. Ang mga nun dala di takaroba. Kung nagtumot ngamin nga ipupukyo, dagita manok mo, Lucas. Di mo mo't ngamin kaya. Masyanak matngarod kadakwada. Imbilang ko nakasla kapamilyak dagiti manok ko. Iso adyak kayat ama ipupok da. Kasi da,
May mayad no nakabulos da. Tapno makapanda iti kayat da apa-apandan. Unangam, napukawan ka ni ti manok. Amangan no nayaw awanag. Krrr! Sige man tayo nakasabulan ti manok ko. Krrr! Manok ko! Where are you? Manok! Angkay primaw! Angkay! Apa ya? Ada nakita ka ba niya sa iti asidag ti balayaw? Ha? Banyas! Weng! Isulaki di dagi jay tinangalay ti mapukpuka mamano. Iyaw! Anya! Nagdakkel ti tiyan na. Butyaw. Nabsog laki di ti manaw. Anya! No kasta! Saan a tao tinangtakaw iti manok ko? Saan angkay? Krrr! Krrr! Ay! Kurang man ang dagiti manok ko. Abay ngay. Agsasarunumot ng ti mapukpukaw ang manok ko. Ay na. Lucas! Apetas laburido ka nagpakpakan ka na kita manok mo? Ay na. Kurang man ang titarakin ko ang manok. Ay! Anya! Allah! Apay nga! Agsasarunumat ng ti panakapukaw ti manok mo, Lucas! Wan nga ron. Yes. Ay, awanan. May nino ta na maibos ni manok ka. Ipupok mo nga minan. Tadamot pupukan lagi ti manok mo dita. Tapno saan ka nga problema? Nangalaam manon iti insangpet mo ang manok idirabi anday. Napido ko Anya! Adayamat mapidot ang manok. Kawan mo na lang. Am-amukan anday. Tinakaw mo dagi jay ang manok kanya. Saan? Napidot ko kuna lang arudin. Sige tarumara. Inak ila ko dagiti manok ka napidot ka. Isublem dagi ti manok. Saan mo ako ka dagi jay? Pangisublang ay kadya mo amot aking kuka. Napidot ko kuna lang arudin. Nagtalakay ma. May ranranod kay lang arudin iti mapaglalakwak. Agreklamo kay pailagmay. No kaya mo Lucas? Tangdanan na ka mang gwardya ka dagiti manok mau. Ha? Bantaya? Tapno sanda matakaw? Ay, manungay di tangdan mo, Andy. Kaya ba sila nga? Umdasan day tamay sa manok iti may sarabay. Sagay sa iti rin nabii? Kiway! Manumay la tamay sa amakisay nga iti may saldaw. Ay na, huwag na. Di parehas matlaeng, kasla mataktakawan akmat lang iti inaldaw no kasta. May sa iti makabulan mabalbalin pa'y. Ay, sana, nagrigat ka gwardya, Lucas. Agpuyat kang agbantay. Saanin, ipupukulatan dagiti manok ko. Anday, saan anasaya ti kastangar aramidam? Apay di ka makonsensya? Haw? Pinapanaw ko na ti konsensya. Kontrabida la dahi tayo ti biyag ka. Anday pangaasim. Sardagam ti kastangar aramidam. Kasanon numatiliwan da kang agtaktakaw. Di pagsardingan ko na lang arudain. Bay-bay anda la ka day. Masadota ko nagtrabaho. May maya magayam nga dahi ti kastoy. Nanam ay pagkwartaan. Pagbiitan bay. Rabi manay. Gundaway ko maninday ti ngagtako iti manaw. Takawag pa yan, ultimo dagiti itlog da. Tapno adami ilakaw. Ay, idabag pa iti silaw ka. Oray ta, mo matiturturo nga. Kan may silagmay. May maya no awan silaw. Tapno mas sigurado nga awan makakita kanya. Nay, anya detag igpila man day. Manok samay. Ha? Ay saan? Kawitan day tao yung sana manok. Ha? Nagluko ka. Kat manok mo na ti kawitan Nangalam di tayo. Ay kaginatan ko Ha? Sige ita, dardarasak paray. Adda nang ko maipapankin ni Ande, manang Flora. Adda atap da, nga isutag taktakaw iti manok, dagiti kakaro ba? Ha? Adamot na pukaw ang manok kaw. Ngamjak kayat apagatapan ti ka naka. Nangrunak itawan pamanagnik ko. Ngam kasaritam kumalatan Ande.
Damagam no pudno tagwarwaras adamag. Ay, uwan ka bagis. Kasaritak to. No, da pa man da kay parangdang, tasang ida. At daya may parangdang ay bitensya. Ngampod nomet nga may nga da isang sangpet mo ang manok, anak ko. Gatang ngaro dagi jay. Gida dumama ka mapipido ka kung itagda. Basta di kagar aramin iti saan anasayaat. Tano matiliwanda ka, sigurado nga idarumda ka, anak. Nalasa na balay. Tagtalay na dak pala diti balay. Jak pala rumrumwar. Tapno saan da kapag panunutan iti dakas dagita akakaaruba. Jakmat makit-kita ni Andy Lucas. Iwan nga ron. Manipod nagdinamag ti aramid na. Saan mo tan ngagpakpakita? Un nga raw. Nagbakasyon sa amatan. Ken, awan ang tinatakawan. Kunam, Ay, wala niya. Mapansakit di tayo atap tayo kinkuhana Delikado dahi dyan na matiliwan ngagtatakaw. Agkay kaysa tayo amang idarong kan kuana. Umay kay mga nay! Anyat ay ayabam di ta manok, kat nakapupok mat nagitay manok tayo, anday. Unay kiidin aya. Di kay ngumaniwa di ta At kurkura lat ta Tabarang at daw may nga abuyaw. Krrr! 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 Na. Dagita na lang. Ay sigay, mangang kayo na. Manok te kaaruba dagita. Di umbayan nyo ata umay dagarod mangam. No'y marubayan da. Manok tayaw. Anya? Nanang, mga sawa kaw. Nay, asino ti asawaam? Kaya jay nubiyak Adayo nga min ti lugar da. Iso jak yung awid dito balay. Tiksmit ko nga main. Nagkita kami iti personal. Kat, ada pangasawa maya. Kaya uray simple la kasara. Uray may salababo iti handa ka mabalinan. Ay, kit na saya at ano mga asawa ni Anday Manang Flora. Barang agbalbaliwan. Wen garod ka bagis. Sapay kumaat agbalbaliwan. Tadanton asawa na abanganawa ken kuana no bilang. Tanusyak, di nak mo dengdenggan. Kit, kaano ang mapantay makitungtong ka ba, guys? Tapno makasagana Itatanal pasti kasaratan dyan ay. Agawid ta di lugar main. Ta ijayan ti pag naidan ta. Anya? Ni, kunak man wag na agtapay diti balay. Maburi nga dito. Awan mo mararami dito lugar yaw. Kat sumurot ta ni tatang amapan iji talon, ano kaya mau? Mabayinak ka ni tatang mau. Agawid ta di lugar main. Ta mas komportable ijay. Mababayinak ka dananang kin tatang mo dito. Diya marami di kaya-kayak ko dito. Kay-kayat mo nga. Ay, kwa. Awang ngamin am-amo dito lugar yaw. Ure kayat ko ti makikaro. Baka awang mamamaw. Di makiamam mo kakadakwada. Kakabagyan mi mo dagiti kakaruba dito eh. Basta kawitan dyan ay. No di mo kayat. Siya lang hindi gaway. Ay, isa na. Sumurot akan di. Ay, apay kay nagsubli ka man dito lugar tayo, Anday. Unak man no agnad kan iti lugar, di ba mo? Diyan na irwami dyan kay. May kawak. Iswa nagawig kamay. Ngam, apay kastati sa uyong ay. Kasla diyo kaya tikada man dito lugar tayo. Sa tagasta. Ay, nay, palagipan ka, Andy, At ang asawa, isungag balbaliw ka kuman. Noan niya ti aramid mo idibaro ka, di mo aramidan ita. Aday ta kay man ako na ako nang kay. Sagbaya bagbaganda. Bagbagan nyo pa nga umuna at bagbagiyaw. Nagsasaw kayaw. Kasla kay lanasan, Juan. Agpapada tayo bilang agbabasaw. Ay, di nakpilosopuan tapag saya atam ti bagbagat. Agbain ka kumait asawam. Agbalbaliw kan, Anday.
Ay, no kasta. Adamanan dayjay nga Andy. Wen, ag naigda ka nun dito yung lugar tayo. Kadwa na di asawa na. Anya? Hay, delikado man nga ruden, Amok ti kayan mo asawa Lucas. Gambar agbalbaliwan ta nangasawa mo tag. Ay, wan nga rued. At ang asawa na ang mga nawakan kuha na iti madi nga aramiden na. Naimbaglaangan at ang asawa. Dahil siguro tiwagas, tapno agbalbaliwan dahil akaaruba tayo. Ay, si kagayam ti asawa ni Andy. Wan, Ay, siyak ni Lucas, karuba Andy. isak mo't ni Janet. Ay, naimbag man, ta nakaasawa mo't lang ni Andy. Napintas pa, itinaasawa na. Ay na, nagswerte. Ang maguray ka. Nabayag kayon nga agam-amo ko ni Andy, sakbay ang nagkasar kayo. Nabiit kamla nagamam mo. Sumagmamanula abulan na nagamam mo kami, nagkasar kami. Ay, ganern. Ala sabay la kumata naragsak kayo akanayon ka ni Andy. Agbalbaliw mo't siguron. Ha? Anyat kayat mo asawan? Ay kuha. Ay kayat ko asawan. Sapay kumata agsingsing puta kanayo ni Andy. Ande, akin manok itisim magpat di tatawa. Manok ati karuba. Abugam ma. Maruam da kita. Ay, saan ande? Di mo abugan. Tiliwak day ta manok. Anya. Takapay ati liwo may. Kat, amo mo na. Ha? Mala, aglisi ka ta tiliwak day ta. Expertak nga agtiliw iti kasta. Ha? Mala, ingkay saganan dagiti Ricardo ande. Tanay mas ti si datayo ita. Nay, akin kaldeng kita insang put mo, Janet. Nakitak man ni Jedalan nanang. Marikmek ka marikmek. Inyawid ko na tawa mo akin kukwa. Nayawawanda. Sayang mag, iso nga hinukod ko na. Anya? Anday, laka, ayayan mau! Anday, isagana mong tayo sukatan ta dumari ka daw. Woo! Ay na, kunakluad dan mga tipakan ni Ande iti panagtaktakaw na agam. Pada na magayam amang ngagam tinasawa na. Ay kasaludaytan ngay. Nukasta, kalding mo jay nangisit ti kolor na nga ababatisara na barok. Wala na Flora. Awan matay. Itay pa'y lasap sa pulag. Ay na, mapan ka ije balay. Darasam tadida pa'y pinartay. Ha? Aday jay balayo ti kalding ko na na? Wan! Ala darasam, mapan kan! Nay. Apay niya nga dito yung surat, nanang. Sumon day ta kada kayo nga gasawa. Ha? Apay nga da sumon, may? Kasta tirumbang kada kayaw, tapno ada pagdakman yaw. Anya? Pasensya kayaw. Ngam, jak kanunungan ti aramid yu iti asawam. Jak insuro ken ka ti agtakaw, ngam no apaya kasta ti aramid mao. Isu asangwan niyo tinagbasulan niyo. Nanang. Nagdarom dagiti tinaktakawan niyo iti asawam. Isu asangwan niyo ti bunga ti aramid diyo anday. Agmultata ka no lakay. Huwag nga raw. Ay na, pangalanta nga iti pagmultata ba kahit? Naimbang na siyanda ka data. Pinagbigyan data. Nagdiskitar ta pa iti pagmultata. Alam, saan titawid mo kaninanang mo ta isaldatan? Ay, saan amabalen? Ah, Agtrabaho kayaw, tapno ada pangalaan nyo iti pagmultayaw. Nanang. Saan aday tagnamnam ay ti amuyaw? Agsalukag kayaw, tapno saan aday ta agtaktakaw ti araramidin yaw. Agbalbaliw kayaw, ta saan anasaya ti kastang aramid. No di kay pala agbalbaliw, amangan no ipangato danton ti darum kontra kada kayaw. Makaammo kayo no mabalod kayaw. sinersermonak dagiti agasawa ket binagbagak ida.
Kat ti pagyamanak, dim ngagdamat iti pamagbaga. Kat nagsalukag da. Kat ita, adan pagtagilakwan da ija ilimi iti prutas kanat nateng, kat adamat ten 5 nga apukok kadakwada. Alakastan, ti pagayam mo, Flora. Alagagayan, di tamanan, tinagpatinggaan, di tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Agsalat naman natin. Ay, sa kamad gayam data, Elmer. Katuwa na, agsalata. Nagyaman na ka din nga. Kunak mo, mauna anak manin amang salagin ka, Risa. Imbag, tasyaktiin mo na anang kurtis yakin ka. Pag iinagawan da ka ngamin dito sa laan, Risa. Wan nga, Rod. Saan ka kadi ang mabamban mo kagsalsala, Risa? Ay, haan mat ah. Di ora agpat-pat na nga agsasala tayo. Hana ka mabanong. Sa bagay, nalaing ka ngamin ngagsala. Han mat onay, Elmer. Namragsa ko nga minante makisasala. Ura ibagada nga kuto-kuto akiti salaan ah. At least kat agin enjoyak. Ah, huwag siguro, ado te agar-aram kin ka iti salsalaan. Uy, ado ah. Ngamawan pa iti inaklon ko. Awan mat nga mente makurso na daakan niya da. Pasigmat nga artak dagiti agar-aram. Deja ko man nasyang pati kayat ko. Jawan ti bisyo na. Aya. Ada nga ta pakaikarya no agaramakin ka, Risa. Hanak man nga luklukon iti kasta ta baka mamati ak Elmer. Uy, Saan ka mga rabramak, Risa? Agpaiso ti bagbaga. Ay, pasensya ka na, dito yung salaan ti pagdadatunak yan ka. Bayan, taumayak to yung balayaw. Taumayak agaran. ay na. Okay lang mat nga ora ito yung ti pagdatonam. Awan mati problema. Ah, sigurado ka, Risa? Wan, danag mon aya. Sige kay di. Nag-ano ti mga araram kanya kiti salsalaan. Iso nga, nairuam ako ni ti kakas. I love you nga, Rod, Risa. Ay, sigurado ka? Uwin, Risa. Idi pa'y lang agayatakin ka. Nagpintas ka nga, men. Kan amok anasimpot ka. Ni, nagsardang matante music. Ay, intag tugawan. Madamdaman ton nga song batak data niya. Inton sumarunong agsalata. Sige, intang nga nagtugawan, Risa. Di kan panawan iti nagtugawan. Tapno, sigurado asyak ti makauna ang mangisalagin ka. Dahil dyan iti ararman, kuto-kuto ti salaan. Uray sa dino asalaan ka always presain. Gagangay na atatang tabalasang nga ron mo. Eh? Kan saan mo lang nga iso ti makisalsala. Wenagam iso ti numero 1 a present iti kaskasaran. Awan pa'y langanan na asalaan da dyan. Gagangay na iti balasang datang. Balasang nga ron. Manual lalaki, hindi nangigigam iti sikit na. Saan na mabilang? Nagsardeng tumot lang makisala. Intun adan asawa na tatang. Nagagatupay ni Risa. Nagagat ang makipurpurdiya. Sa bagay makiday. Ala, makaamu ka. Isok kaya mau. Hanggang, kaya nakangata. Dakay tinamlamak tatang. Aklunan na kong itimabid na dyan. Nasingpet ni Elmer, Risa. Nagagat pa'y abaro. Nagasat kalakit din no iso ti pakiasawaam. Iso nga ron nga aklo na kon lili. Kaskan ko na nga ti type ko. Diyan nasingpat nga lalaki. Swertim ano iso ti makagasat mo, Risa. Kat aklunom ka din na talaga. Uwan kadno ko na nga ikasar na. Uwan ko na nga dagusan na. Apay akayat mau jay man nakisala nga anak ko baraw. Wala na. Ay etik ni Risa. Kin sigo dahil nga amok aman nakisala, nana. Ay na, dayta ti pakaung-ung tan na kanyak nukwa. Ta saan amaan anawa. No imbaga na amapan, mapanlat ta. Basta damadamag na kasaran. No jak mo palubusan, aglibas.
Baybayan nyo lang, nana. Tagagangay ti balasa ah. Mayat kiti Tapno adda isala da iji salunan. Ta dagiti da dumababalasa. Mabaindang agtugaw iji saluna. Iji kasipngatan ti ayanda. Ay na, no ni Risa, awan baba inday jay anak ko. Isaw ti kaunaan nga agtugaw iti salunan. Awan problema iti daytan na. Paset ti biag ti balasang ti makisala. Kasano nga abalayan, kaya't matan di kita anak tayo tagsimpa. Agkasarda ka naon. Ay kano kasta ti kayat da, awan problema. At dadamutin iti husto nga idan. Iso nga may kamay tapag sasaritaan tayo ti kasarda Elmer kan ti anak mo, abalayan. Wala. Tulagan tayo nga rudan. Uray simple lang akalaysa. Tinapatag, mabindisyonan ti panagasawa da. Kadamot di maaramat para iti panagkasarda, balayan. Tangay, maminsan lang mapasamak iti biyag ti tao, ti kalaysa. Ay kaitid tayo na ti amin nakabayalan tayo. Tapno napintas, kay naragsak ti maangay kasarda. Ay katwan aabalayan. Sige, mangisabat kami iti may isa ababoy. Madakadakay tayo tabalayan. Taro siya, okay lang nga uray awan ti sabat yung amapartay. Ngam no kasta ti kunayaw, pagyamanan may. Papanamgar daw. Inak man agbuya iji salaan, nanang. Ado ka no ti bisita, Kent. Ayan di madang mo ngay. Apay ngawan man ang dito'y balay. Diyaka mo. Imo na siguro iji salaan. Amo yung matanda dya kabsat ko, kasapaan no salaan ti pagsasaritaan. Anyan day jay akabsat mo. Ada nga rod nobyo nan nga bukuto-kuto pa ila iti salsalaan. Nay, ada ka magayam dito'y balay, Elmer. Kunak no ada ka di kasaran. Masatutap tatang. Nabanuga ka ng gapo di talong. Kunak no kaduam ginubiam ang makisalsala ijay. No kasta? Aday generisa tatang? Kay mayati sa sala na ijay. Diretso ti panagsala na. Awan pa inananan. Kasjay ti asawaan. Nubya mo ni Risa. Ang adda pa ila ijay makisalsala. Pag sisinublatan da ngay igaman di siki na. Wala. Baybayan nyo. Tay papas na ti makisala. Balasang pa'y tatang. Tayo nag-asawa kami. Agsardeng laki din dahi dyan makisala. Wenagem agnobyo kayaon. Apay di na impakada ti ipapan na ijay. Saan kalugaran tayo mo dyan nagkasal? Saan na masapol nga ipakada na pailaang tatang? Ha? Inton bigatan ti kasal Teresa. Wan nga rod, Elmer. Iso nga maturog ta iti agmalmalamtad ta. Tapno makacharge ta. Ta sigurado nga mapuyat ta. Una, mabalin mo nga oray di tanto makipuyat intong bigat, Risa. Maturog tantaw iti oray alas 10, wano alas 11 iti rabi. Bay antay da agsasala, ta maturog ta. Ha? No makaturog ta sigurado ngamin nga naariwawa inton bigat ta adumanan ta agsasala. Ay na, excited ako, Elmer. Oray siya ka, nakaraglag sa ka nga raw. Ngayon, maasawak mo lang ti babae anabayagan akras ko. Ay ayatan ka, Risa. Ay ayatan kamat, Elmer. Kita di asawam Elmer. Kasaryo ita. Ngam isukat ti makakaada makisalsala. Baybayan yung tata. Tamaudin apan nakisalan ba ito? Bayan nyo magpapas. Ay, insukatan na pa iti hustaw. Nagpalda iti nakiteng. Uray ko mano si kati kasala na. Sa bali mo. Si kati rumbeng ang mangisalakan ko na takasardo nga raw. Kain rumbeng la kadwain na kadito'y lamisaan na nagtugawan niya o. Agtugaw ko malang dito'y Ala, baybayan nyo tata. Saan na balay? Tamaudi ito na panakisalan. Risa, maturog tahan. Tapno saan tama puyatan?
Bay-bay amon na kita agsasala dito sa luna. Jakmat nga ron makaturog no adda na ariwa, Elmer. Umayak lang agsukat. Tani, naglingling atak. Agsubli akmat lang dita sa lunan. Anya? Abay, di ka pa nabanlog kaya? Haan? Ipabas kung ti makisalatad tataadan asawak. Saan ako nga nawaya? Iso nga palugudan na ka din. Ay, alang nga ron, mapangkan. Ngam di ka unay agbayag Urayag ti pa nagsublim dito si Lid Teresa. Ay, maturog kalatan, Elmer. Maturugak tulatan no makaturturugak. Ala, anya pala kukuam dito sa lunan nga manang kat parbangunin. Itay pa asimrek ni manong Elmer dita balay. Apay, di ka pa'y mapan maturog. Jak nga ron makaturog. Ngalaw-ngaw kayo matlang. Iso nga makisala akmat Ay, kasaryo, ngam si kati makakaadang agsalsala. Adan asawa manang, saan ka nabalasang? Kat bibiyang mo kumangamin ay agardo. Las lang arudan nga agsalak. Baybayan na ka di. Nalpasan ti kasaryo kay ni Elmer, anak ko. Agbalbaliw ka mat siguron. Saan kan abalasang? Iso nga agtalinaed ka kumani balay da Elmer. Ay, kastoy gayam ti biyag ta ada asawa na nanang. Hanan nga kaslay jay sigud nga nawaya. Wen saanan akas idibalasang ka, amakapan ka iti sa dino man akayat mo apapanan. Ngam ita, adan asawam, adan mangigawid ken ka. Ay, sabagay nasingpat matkid din ni Elmer. Patsak nga hanak nga paritan day jay kayat kong aramiden nanang. Aramidem nga, Katno ada kayat ko nga papanan akas jay. ay narisa, agtalnakan kunakpet ngay. Ikalaagbain, adan asawam ngam agbulakbul ka pailaang. Sabali idibalasang ka, sabali ita. Makaburi nga ron matagigyan iti nagtibalay. Kasahanak nga makaangas wadak lang iti balay. Kaya kayat ko tagal aliwaksay nanang. Elmer lakay, ada nga iti agkasar iti bangir nga barangay. Makikuyugak man kada adiyang ko niya. Apay, amom jag kasaraya. Haan ngam nakit-kitak. Inakman ang aliwaksay. Manong aminan nga bulan nga nakakulungak lang iti balay. Mala, basta agawid ka dagos Ingkam lang makipangan. Ala, di kan sumurot manang. Da kami latan ti mapanijay kasaran. Da kami lababalasang ti agkukuyog ang mapanijay. Ha? Anya ka matengardo? Apay nga paritan nak? Tinakto pa'y paritan di asawak. Si kanto lakit din. Ala, kababain. Si kalat ada asawa na ang makikuyog. Agtal na ka man matgardo. Nung kayat mo di si kanta agbate. Basta sumurutak. Kakaiso na nga pinalubusan nak ni Elmer. Agin juyak pa nga galiwaksay kabayatan ti kawan pa lang ti anak me. Saan sa amot ang nagawid di asawam idirabi ay Elmer? Nagawid. Parbangon hindi sumangpot, tata. Anya, nagpatpat nagmanay na nakisalsala. Uwan siguro Ta salaan mo dyan na panhanda. Ay, agruaman day tanga asawam. Ungtam ngamin mo pampanuy-nuyam tumay. Jakayat nga gaba kami ta sa awak, tata. No kaya't mo di siya ti mga tipakin ko uray ungtak. Ay, saan ang tata? Ang mga nugumura, kanya petaramida na. Adda kan nga asawa na. Ang mapampay mo ilag papaigam iti sikat iti sa bali alalakay. Tunkuan saan la adya sikat na tig-igamandan. Ala, baybayan yung tata. Nagkari mag-ideya, maudi ka nun dayjay apan nakisala na. Masikog ka kano ko na ti doktor, bakit? Ay, sumatlagay ang maaglaladutak. Awan gaganay kayak. Ay, makapasadot matirumwar. Sa paada kayat ko nga kanan. Anya dayta, iba ka tainak mangala. Tanuawan dito lugar tayo. Mapanak ija ilita man lang. Yala anak man nga ro iti bulpen kan papel. Isurat ko dagiti kayat ko nga kanan. Ta iso tigatangan niya. Sige, mabit lang, bakit? No kasta, masikog kan, Risa?
Una nang agduwa nga bulan ng tiin inawak. Isumat di kan rumrumwar ah. Madmadi mat ngamin ti bagbagik. Iso nga agkulkulong aklang into yung balay. Ala, anong sampay laang? Kasta talaga ti aginaw. Naimbag tula no malampas am ti nginaw mau. Ta makarwar kan tumanan a makikaruba anak ko. Ay na, nagmayat gayam no aginaw ti kabsat ko. Agtali na gayam iti balayda. Ay, wan, taglaladot ka naw. Awan gaganay gayan na. Iso nga agid idalat kukuan na. San tula gayam aglangan iti salaan ni Manang no agsikog. Hikat mayat ah. Nakarkaron to siguro nga agtal na inton makapagpas ngayan. Ta syempre, addan ton anak na apangibukbukan na iti atensyon na. Ay, mayaton tirek na Elmer. Nalampas akon je pa na ginaw ko. Ray mawatak pa yun. Kan saan akon ngaglaladot. Di nasaya mo kasta ba kay? Ay, rumwarak man nga rod niya lakay. Inak man agbuya je kasaran itabang nga baryo. Anya? Maluman. Ideal daw kung maanapang ka. Ay na, napudot iti aldaw. May mayat numalam. Ay, may liwakon nga agaliwaksay. Isala ka kumare sangam. Masiko kamat. Saan mat nga lapod data, mang kardiyang? Nanay nga klatamat nga agsala nga ure masikuga. Aya. Ala, umay ka nga rodan tayong tagsala, mang kardiyang. Kakaiso na nga nakarwarak manan ije, walay! Ang mga numabuyan no ka nga adiyam. Sanan. Angaw ko lang dadjay. Ay, na umay kakigdim! Kabalak po naman! Umay kay! Ay na. Ay, pasensya kan, Elmer. Narabya na nga nag-awid takas ano kat nagbuyak ngamin pa ijay salaan. Nakisala ko naman. Ha? Masikog ka. Ng mapan ka pala makisalsala dita. Di mo pampanunutan ti salon at yaw iti sigog mo. Sorry nga rodan Elmer. Ha! Di kan rumar dito balay, Risa. Uray addag kasara ka ruma. Di ka rumaray. Tano aramidem ti kasta dagas ka kanyak. Ha? Di tabagim lang ti pampanunutan, Risa. Di mo pampanunutan tagbaling anak ka. Agnagam ka kuman. Manang, pagsayaatan nyo iti sikog buter aramida ni Bayaw. Madanagan laki di dayjay. Saan ngamin ama iparabang ti agpuyat na masikog kang? Itala ngamin nga inong tanak di asawa. Basol mo Apay ngamin na mag-isala ka bailaang. Masikog kan. Apay, di ka agbyag no di ka makisala? Mabalin mo matla ti agsala-sala iti balayo no kayat mo Idi pa katkaslak nga bagtitan nga agsalsala nga awan kadwa na. Urawawan mata. Basta likli ka mo, ti mapan makisala. Tani, dakulan ta tiyan mo Babae, timpas ngayon mo bakit? Nagpintas nga ubeng. Uwin nga rod. Ay, imbag ta nakapas nga yakmat laangan. Awanan tinadagsan ito itiyan ko. Wala, nagpapiksa ka, Risa. Tangkadam ala imbag ti paragpas ngayon mo. Ayabak ni nalang, tayo supay lang timang patanggagin ka. Tapno makatrabaho bakay. Lakay, nakatanggad akon. Napigsa akmanan. Mayat tapno napiksakan ang mga wawil iti anak na bakay. Bantayang mampay di anak tatada papanak Elmar. Papanam. Ay, kwa. Inakman makiatindir iti kasar. Anya? Ay, di ka mapa. Bantayan ko iti tanak ta. Alamat ton. Ita lang mat. Promise. Saan ko na Saan ko manatangkan ti ulo, Risa? Nanang, ni manang salsala ni. Kita nyo, maya ti chachatsaan na nga uray uba na ti anak na. Ay sus, uray lama ipalapalayo kan ti anak na nga agsalsala. Ay naglukon day ta akabsat mo. Inkay anawaan. Di nakmat ngaming dengdenggan. Mal, taibagak nga isardeng da pala ti music. Tapno agsardeng nga agsala di kabsat mo. Bantayang mampay lang da anak talakay. Papa naman ay. Inakman agbuya di kasaran.
Kan makisala ang matan ano, ada mangisala kanya. Ay, ala, mapan kan. Bantayam janak ta. Basta mapan kan, Risa. Nanang, nakita yu dahil markan janak me. Ne, saan matanak ka? Apay, napanagdaya. Ang kung amin nasangputan ni Suday jay balay, di parbangon. Pati nagijabad badudawan matan. Anya, napanam nga minaya. Apay aparbangon asimbangpet ka. Kwa, napanakmat lang nakisala. Dayta ti maganab mo. Pinanawan na kalakit din di asawam. Ha? Napunwan siguro di asawam iti kasta nga aramid mo. Kanayon na ka nga ati paan amapan agpuy-puy at makisalsala ngam nagtangken may taulaw. Awan dengdenggam. Anyagay ita, nauma siguro na adya asawam. Nanang, birukan tayo ko ba dahil markan janak me. Pangasiyang. Sinapul mi nga rod da asawak kan ti anak me kat nasapulan mi metla ang ida kat inalak ti anak ko. Nakasang tinapasamak, tadinak metten sinublian ta asawak. Pimanaw kat nagtrabaho iti adayo a lugar. Sinurot ko kat nagpakpakawanak kan kuana, kat impakitak ti panagbalbaliw kon. Jak ngamin kaya tamarakrak ti pamilya may, iso ngayong karigatak ngay nurnos ti amin kada kami. Alakastan, ti pagayam mo, Risa. Alagagayam ditan, tinagibusan wano nagpatinggan ti pakasaritan ni pagayam tayo, Risa. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Lakay, agdalos tayo dito'y balay. Tainton bigatan ti tungtong ti kasar ti anak ta. Wag, bakit? Nakadalos ako ni Jerwar. Tulungan nak dito'y unag tanay. Ano pa'y ti may simpa dito'y. Masapul na dalos to'y balay asang putan ti agbalin nga abalayan ta. Tagdamag ko asosyal sa kanaw, di agbalin nga abalayan ta. Ay, huwag ka nung garod. At nakanulugan na. Ahal? Nabakbak ng tamilang nga adayaw ng isuda. Ha? At natalon ta. Isuda nga ay. Apay nga tadagada. Ang mga nulugan lang ti adakadakwada. Ay, diyak mo Maamuan tanto alakay. Mala, agawaam. Tapno malpastan nga agdalos tanay. Ano pa'y ti may simpa dito'y balay. Ela, anak ko. Buludam mi mampay tay dakkel a telebisyon niyo. Sublimin tumalang. Ni, apay, tay TV yung ay. Nagbasit nga ron. Nasakit ti matak nga agbuya. May mayat tay dakkel. Di yung malaus-usar ti TV yung anak ko. Nakadisplay lang dita sala siyaw. Agbuya jay manugang yu kan dagiti ubing no makalagip da nanang. Ala, sana balit ay sublimin tumulaang. Hanggat adda nga rod agbagkat, awan nila kay kuta na pa nagtrabaho. Adda ni tatang mo. Da kamin timang bagkat. Nalagan laday tata flat screen. Kan agasidag tayo lang tanakaw. Kan mga no ada extra kurtina yaw. Buludak man anakaw. Tay yayamanin ti style na ati buludak. Adda magkay di dagita iduldulin ko ang kurtina dita Mabitla ang nga rutin nakirwar. Hey, nagpintasin to'y balay tayo lakay. Nagdalos akitan. Naurnosan. Huwag nga raw. Kasla balay ti Batman. Tanday, adapay dakkel at TV na. Kanapaw, nagpintas dagiti binulod mo a kurtina dagiti tawakan ridaw. Wan. Tapno saan natatagibas ito ti agbalin nga abalayan talakay. Ayun Kan imparadak di tasangaw, tay dua a motorsiklaw. Tay samet na dadaal ang motor ti anak taday jay. Iwan, uwi na singak. Sana madlawan na dadaal. Nagmayat ti pan nakaiparada na di tasangaw. Mayat ang araw. Tapno adda makita ni abalayan ang motorsiklaw. Kampay idi sagay sa tay ti motorsiklaw. Ay, Mercedes.
At dalugan na nagsardeng iti bataw. Ay sos isudan sa dagitaan. Ah. Wan, isudang agpayso. Isu siguro dahi dyan nagbalin nga balayan ta. Dyan nag-drive iti lugan. Wan siguro Ngam, daan mo gayam tilugan na. Saan mo't unay adaan, lakay? Inkasabtan idan, ta isagana kunti merienda. Kan irwar ko, nagitay baso kan plato, apang sosyal, abinulod ko iti anak ta. Tatang, nanang, isu ni Papang Richard. Ti agbaling nga abalayan nyo. Papang, isu dadagiti datakkel ko. Hello, nice meeting you mga abalayan. Kastamay tabalayan. Hala, abalayan, agmerienda kayo pa'y. Gimatang kami iti pizza, burger, kan pansit. Nginginaan na kita, iso na imas. At isang kwent may ama merenda, abalayan. Nginginamad lang. Bakit? Ingka man irwar tayo ginatang taalit sound? Si tayon-tayon ton tatang. Agmerienda tayo pa'y. Napintas at talaga ti Klema dito'y lugaryo, Ramon. Saan una yan napudot? Saan akas ije lugar miya nagpudot? Napudot matla dito'y ano napigsa ti init, tere. Sala na lami is dito'y no rabii kan agsapa. Ngam no da init ay, napudot ay. Wen, ngam nakarkaro ti pudot ije lugar mi. Natulagan ti kasartahan eh. Kamudyanan na. Maasawa kamutlaangan. Wen garod, kasla kaano la iti aginin naramta. Ngam ita, agkasartan iti mabiit. Kung nga rod, kasano, sumurot ka kin ni Papang agawit inton bigat? Wano agbati ka pa eh? Agawid akpay, Ramon. Tadyak kayat amay lawan ta. Naimbag tula numalpas ti kasarta, tamaaramid tanton ti kay kayat ta. Dagita makitkitam atalon dita palayan. Aking kay Jimur daw. Dagami na ita. Kanda ita makitkitam ataluanwang dita taltalon. Ay, kukuami dagita. Kastaya, abalayan. Parcintay ito, ti kadakilan anwang inton kasar dagiti anak tayaw abalayan. Ay, adu pa yan, dagitay tarakan mi ababoy dita. Sige, abalayan. Tanayunak to ti dua abaka ti maparte, abalayan. Ha! Parcintay taon ti taluan doang inton kasaryaw ramaun. Anya? Nagadumot ta talong. Sobra unay tatang. Ang mga numabanglis ti sagana. Kunak amay salang ti parcintayaw. Angem kunamo di katugang manayunan na iti dua abaka. Iswa parcintay di talaw. Nagaduunay tatang. Ado kati isabat na mapartain. Ngem datay alinalakyan. Ay, baganan to kung ay sudan ti aggastos iti kasaryaw. Ay, kababain. Kat no nayunan dati maparte, di na saya at tatang. Saan? Datayaw ti linalakyan. Iswa rumbeng la adak-dakal ti gastusen tayaw. Ay masapul adakkel asalunan ti maaramid lakay. Tanay, ado ti dumar ay iti kasarti anak ta. Ay, wala. Agpakayo ako nintong bigat. Kaya nagpaaramid akong iti salunan. Ije kataltalunan ti pagpaaramidak iti salunan tapno nalawa. Ay wan, may mayat ijay lakay. Pakitaan taman jag balin nga balayan ta. Padekorasyonan ta iti bungga tapno agbilib ka data. Nabakbak ng tamila nga adayaw nga misuda. Among mayano dadagada. Ang mga nulugan lang ti adakadakwada. Ada mo las-las tugya balayan mo lakay. Kundi sanglas nga urawa mainit. Nakasapatos pa ya kaya nakapugpudaw. Ken nagadwa susi ija pantalon na. Kaslay gaggagara na pagkiling-kilingan. Huwag nga rab. Iso apakitaan taman. Pagbalinin ta abong gati kasarda ramaun. No kasapulan ayo tangan ta iti ustaw. Hay, aramitin ta ba kay? Ramaw na na. Mangabang tayo iti kumbuin ton kasaryo Ay nasaanin tatang. Nangina ti abang.
Kurang ti urnong ko kwarta. Da kami ti makamok ni nanang mau. Di mo problema ang dayta. Saan nga min ang masapul day tatang? May mayat no da kumbo. Tanda pa'y dancer da gijay. Sa bali pa'y dagitay singer. Tatang? Pa'y benda kami iti inam. Tanda kami taggastaus. Saan na si ka? Wilay Baraok. Di mo tagpapautang ka. Uwan tata. Apay, umutang kayo? Ay, Uwan Baraok. Hanggang di mo ipagpagay iti sa bali Ha? Ay kayo wala tata. Di kayo madanagan. Hanggang, no di kayo makabayad. Kapilitan nga ibagak iti sa balay. Agbayan kamin tao Barok. No kaya't mau. Ikaw lateral ko di daduma a porsyon ti talon may. Talaga ka sa pulak ti kolateral. No dakil agad ti utangan nyo, tata. Dakil ayat ti buludo nyo. Medyo dakil, Baraw. Nanang, nanginaunay ti gaon nga abangan nyo. Diyay mat nalatak asyap dyan na panan yun. Iso nga rod ti kayat may kanitatang yaw. Ay na nagastos unay no iti ti pagabangan nyo. Kanagdoble ti presyo da iti daduma asyap. Kat uray at least, napintas ti quality da ijay. Parihas mga laang. Kan maysa, saan may kaabangan? Ipadait may ti usaran may kadagiti abay, kan taygaw ni Tere. Anya? Kat, pangusaran yung tungay numalpas. May mayat ano abangan nyo, tamaminsan mo't lamausar. Mabalintuma nga ilako no kasanaw. Basta, kasta tinagsaritaan may kanitatangyaw. Anya? Adapay nga min pasurot da abakla ang mga ayos kada kami. Make-upan da kami. May raman iti package da ita. Kamabalin mga oresyak tulatan tag make up kada kayo. May mayat dagi jay ta expert da. Mabalin da pa ya patanggusan to'y flat nose nga agong kuno ko Bongga unay ti kayat dananang kantatang akasar mon to Ramon. Nagdakkel ti magastos. Diyan mo kadakwada manang. Ipilit damay. Unak lang aruto nga oray simple la akasar. Agpilit damay. Isuda ti makakaamong agdisdisis yaw. Ay nahati pa idaading ko, tanay narigat ti pampanunutan da. Pangalahan da kumangay ti kwartada. Umutang daman siguron amana. Ay, unay mo't na nagitya dadakkel ta. Feeling back ng dantumo ngamin. Amumutun ti style da na ng gandatang manang. Di da kaya ti partaban. Saan da nga agpatew. Nga uray awan mo't maikarkarig da kwartada. Hello, Tere. Umayak di tabalayo ita. Kailiw ka na makita. Ay, ala, sapay ang wanak ijay balay. Simurot ak kami ni tigayim ko. Aday natin daran mi akasar. Anya? Sa di ka pa agpakada man. Pasensya kan nalipatak matan. Agdardaras kami ngamin. Kaano daawid mo? Inton bigat pay. Maturog kami kano dito'y balay ti may sapay agayim mi. Anya? Sige nga ro. Inton bigatan nga umayak. Siyak tulatan ti umay dita lugar yu Ramon. Tauray umyanak dita balay yu. Kaano nga Tere? Jack paya mo. Kwa. Into no may alawas siguro. Tadapay papanak iti sumarunungal daw. Anya? Papanamanan nga eh. Kwa. Adawan na natin daran ni akasar, Ramon. Anya? Nagdakil ti salunan nga para medyo atata. Dakdakil matan ngan tay Jim ti barangay. Ay, wala Baraw. Ay, inawis mi nga minti buong barangay. Ken impos mi ti social media. Iso asiguradaw nga do ti umay. Ay, anyan. Damag ko nga do ti maparte inton kasarda Ramon, tata. Ay, Juan Baraw. Ay, ado talaga. Iso nga ura gi-take out to amin adumar ay ke mabalin. Ay, anyan. Ay, kung umay kan tumakisala, Willie. Tadun to ti umay ababalasang. Ay, sos! Nagpipintas ti singer ken dancer tay kumbong nga abangan may. Ha? Umayak to lang makipangan, tata. Diyak to makisala.
Panarikat ti mabaot. Bautan nak ni bakit kaw. Lagi tayo baros ti makisala, tata. Ay, wun makiti Gano siya? Ay, agsalak to Di uray man adda ni bakit kaw. Makisalamit ano kaya na? Awamat siguro ti makunamaw na balayan. Ngaming ka aglop-lopyas ti sagana. Ay, hungarot a balayan. Nasubrahan sa ti sagana. Naimpang no saan ang matatail dagi siya ang balayan. Saan? Tay baga ka gitik out dagiti tataw. Aywan gaya. Nakita yun di binalon mi adwa akaban abagas ang balayan. Naluto nga tamad lang. Ay, jak pinayluto na balayan. Insubli da ijilugan mau. Ha? Apay nga'y abalayan? Ay, wala tado ti bagas may. Aglop-lopyas ti rek iji sa rosar may. Ha? Ibatik tulad tagaruten na balayan. Tabnusan min ayaw awid. Ay saan? Yawi jo palayan. Ado nga ron ti bagas may. Ken yawi yung toki day. Dagatay sobra akarni Tado ti karni mi dito ya balayan. Agparti kami lang no kaya may. Ano ati dingwan mi dito Ay, saan na balayan? Tado matlat dingwan mi dyan lugar mi. Ado ti ba kami jay? Ado matinwang mi balayan. Ado pa ti manok ken paboy may. Ken nagado pa ati kalding may. Oh. Wala balayan. Intrakitin asikaswan da kita agsangput abisita. Ayan tay parwad ngay bakit? Ada ijay siled, indulin kaw. Ay, binilang mo naman haw. Ay, saan pa ay? Ngam adulakit ni Dayjay. Tanapuno tay karton na nakay kabilan na. Nagdadakkel matitinda parwan. Kamayat ano kasta. Ada pagbayad iti utang. Nanang, nangikabilan niyo iti parwad mi nagkasar. Ay indulin kaw. Apaya. Apay nga inalayo, kat kuko mi nga agasawa Dayjay. Ay, nalipatan mi lang nga imbaga. Ay inyagyo, tasyak ti mangidulin iti Dayjay. Kasarita mi pa ati. Saanon ang masapol? Nay. Iyagyo kit di tagawid kamin ka ni Papang. Saan kayo gaumian dito balay? Balasang kaw? Saan? Tanagalas mat ti ugali yo. Ha! Ay, apay akas dya asawa amramaw. Ay, diyan nga ruda mo tata. Kalaat mo tan nga imungay. Apay, nagapa kayaw. Saan mo tatang? So mas dawak no api akas jay ni Terry. Ay. Andan sa bulan-bulanan na. Terry, agawid ako ngayon di balay. Di mo't nagsaritaan ta. Ngay jay ton balay ti pagnadan takalpasan ti kasarta. Manjak, jak kayat ti ugali dagiti dadakkel mo. Naupay ako ni ti pamilyam. Rupat kwartada. Ha? Agsinatan Ramon. Saan kumamatakas ta ti bagbaka materi? Basit aba nagdayta apang gapuan tang agsina? Basta agsinatan. Jak kayat ang makita ti panagrup-rupam. Terry, agsubli ka. Papanaman nga Terry! Oh, pasensya hamon ti anak ko, Ramon. Talaga akas day na nusumro. Ha? Anyat ka, Diyosawan, Papang? At na diferensya, ti panagpampanunot na no daduma, Ramon. Nangaro na no saan ang nakatumar. Sumro ti kas day nga ugali na. Iso pasensyahan ko man. Tanututupam, dangran na ti bagina. Di na kaya ti makonkontra. Anya? Sabay kong mata maanusam ti anak ko, Ramon. Hello, Terry. Pangaasim ka di Agdil na tamanan. Basta, manja akon Ramon. Nauma akon. Saan kan nga yayatan? Agsinatan. Sumapol ka iti sabali nga asawam. Bye! Hello, Terry. Hello. Anyan? Anyang iti nagsaritaan nyo iti asawa, anak kaw. Naayayom ka di madlaang. Sana na. Talaga kahit nanti makisina kanya. Makita. Pudno ti atap ko nga da bulan-bulanan di asawam. Ay, opo. No di na kan kayat. Paybayamaw.
Di mo ipilit ti bagim kenkwana. Ang mga problema kan tupay din na kayaw. Ang mga konsumisyon kan tao. Iso abay payamaon. Kasanungay lakay. Anya ngay ti pagbayad ta kini Willie, itinautang ta kwa na kwarta. Ay. Problema nga raw tayo nalang mo ni Tiri di parwada. Munday di tinamnama ka pagbayad ka. Ay na, anyan. Insaganaan ta iti husto ti kasar. Naggastos ta iti dakkel. Agsina damot lagayam. Kalkalpas la ti kasar nga nagsina dan adagaos. Uwin nga roda. Ay problema mo ti kastaw. Naipasubo talaki nga raw. Madi nga minti inaramid talakay. Nasubraan ta tinagpalastog. Nagpalanggwad ta. Iso na ipasubo ta. Uwin nga raw. Ay napawag babawi bakit. Agpada kami kanila kay kong agbababawi gapu iti naramid me. Namiris may timbidot me asaan gaya marumbang tagpalpalangguad. Nang rona katawan mata talaga ti palpalangguad me. Tapasig nga utang ti kwarta me iti daydiak kanito. Nagmula kami nga rod iti adwa prutas kanatang tapno mabayadan mi ti utang mi kat kasi na nakabayad kami matlaan. Kat timat anak mi ore kasano ti panangayayo na iti asawa na dinan na ayayo iso ang nagsinadan.